Okay, si Misamis Occidental Governor Philip Tan ato makahinabi karon siguro maka-update ta sa kinatibukan at sa kasamtangan kumusta nga ato ang padayon nga monitoring sa atong COVID-19 dinhi sa Misamis Occidental Gov paing adlaw. Mayong adlaw sa tanan. So far ang Miss Ok, we are makaingon ko swerte tungod kay ang kung bahin lang sa Misamis Occidental sa kinatibukan sa local lang local COVID-free man ang mga residente, no. Ang ato lang yung problema kaning nangabot manaog sa barko, mosulod sa atong border, manaog gikan sa Cagayan de Oro eroplano o sa Dipolog sa Pagadian. Muna itong kabalakan kay gikan na sila og mga lugar nga dunay mga COVID transmission. So as of today, we have 5 official swab test nga positive nga naapod sa atong ang usa naa sa atong Tambalanan, ang upat naa sa atong facility sa province. And these 5 are all incoming returning residents. So wala ni sa tuwa, nag-abot lang, no? And 2 days ago do natay 15 gipaswab tungod kay na positive sa atong rapid test sa border. Kagapong adlaw sab dunay 5 nga positive out of 221 na abot gahapon. 5 ang positive sa swab pero di lang ako na kay ito positive sa rapid test, no. So ato pa na ipaswab, so dili pa official. And these are the things nga among kabalakan kay daghan nangabot kada adlaw, no. Magampo lang kog makaya ginato ni og ato nga frontliners tagaan og ikong kusog og kanang good health para makaalagad nato sa probinsya. Okay. Gob, taliwala sa COVID-free. How about katong sa Bagumbang Gov nga purok nga gi-lockdown? Unsa na may update dito, Gov? Sa Bonifacio, the whole purok, sarwa ka purok 2 ra ang gi-lockdown, 110 families, no. So gitagak ayuda sa munisipyo ang probinsya pod after 7 days ato pong gitabangan. So hopefully monitoro nato kung after 14 days unsa na, no. So 14-day quarantine raman. I think this weekend mahuman sila. And I hope nga wala na lain pang maabot nga kakulian. Ang katong bana, katong lalaki nga na positive anang nga purok, he is doing well in the process na of recovery. Wala nagdaot, wala tanan. So I hope nga after the second swab, which is 16 days from the first swab, ma-negative na gid siya. Go, pasya said no kaganina nga sagad sa ato ang mga nagka-positive is mga LSIs and ROF. So, mato pa nimo nga nagkadaghan ang mga mosulod sa Misamis Occidental. So, unsay mga lakang atong ginahimo gawas sa kining mga proseso ng rapid test, no? Aron gyud nga ato ang kining maiiway sa COVID-19 or mamimong safe ang Misamis Occidental. Go. Well, dili ni mahimo sa probinsya tanan ko kinala coordination sa matag LGUs, no. So number 1, we protect our borders. That's the job of the province, no. So sa Pandalaga, Plaridel, kay na may barko kada semana, kaning Pantalan sa Osamis and Liluan border sa Zamboanga. So kada adlaw nagititaw nga duty kung nay barko mo tunggo anahan og PHO in coordination with the LGUs para ma-rapid test ang tanan, no. So malipay po ko sa mga LGUs nga ning commit nga kung panalitan kani si municipality 20 among gi-rapid mo hatag sa sila mo pulo katunga murag mo share sa katunga pero ay lang ihatag dili kwarta kundi ang test kits, no. So malipay sa mi pero nangandam gyapon ang province nga maka-provide. And second is among iawag ang mga barangay kinaamong gi mulusot gihapon nga di mo agi sa border abot naglakaw-lakaw sa mga kabukiran or ning shortcut ba, but mo lagi na karon ang importante namo ang kada barangay nga mag-monitor kung naay moabot nga bag-o pangutanon nila og bisa mo moagi. So kung tan-aw nila nga wa moagi sa LGU o sa province, i-pull out gyud na siya para ma-rapid test. So importante kay namong partners ang barangay. Governor, usa sa mga nahati karon ng mga tao about sa opening sa resumption sa airport operation. Doon na kay sulat requesting ka to make sure nga safety ang musakay. Doon na ba'y tubag sa imong request nga mahimo observe the social distancing 1 meter and then kasi protection sa mga maabtan nga taga Misok ug sa mga pasahero ang musakay sa eroplano. Doon na man itubag and then kasi latest na ini with ka. Walay tubag, no. Siguro matag padaag suwat.
ang ako lang point ana is we do our share in protecting our people. At least kung pangutanon ta at the end of the day, unsa may gihimo nimo para were you vigilant, were you careful enough, was there a due diligence from the part of the province nga maproteksyon ang katawhan. Muna nga nagpadamig suwat sa, in fact last Monday, Tugo, TransAsia, Kokalyong, PAL, Cebu Pacific, nagpadagi migsuwat nila nga kung pwede ang makasakay sa barko eroplano mga negative, no. So o kung ang minimum health standards mo nila kana ramang travel authority og 14-day quarantine, pero among gipunan kung kaya ba nga i-rapid test, no. So we inform also CAAP and PP and Coast Guard kung kaya ba na sa sending lugar bitan Manila, Cebu, kanang lugar nga kung pwede yung ma-rapid test before coming in, at least doon ay margin of safety and security. Ikaw pong kasakay sa plano, lingin mo negative yung matanan, di ba? Kaysa positive magkanino niya. Ana ba? So, but kung dili na mahimo, at least kung mangutana ang mga tao namo, we did our share. Actually, nangingkamot may, pero the airplane and the boats are not within the authority of the province. Pero kung pangutanon mi, we are vigilant enough nga nangingkamot sad mi, pero wa mi mahimo kung padunggoon gina ang wala. So, maningkamot nang kaya pa hantod sa makaya nga maproteksyon ang taga-Miso. Kung kasi lang nagtanaw ug naminaw gud ba, mingon sila pwede siguro gidugang nila splitihan sa kanang pasahero kung sakay sila barko, pero pila magid ay gastuhon kung mag-rapid test para nga may idea ang mga airlines and shipping lines. Daghan man kung presyo sa rapid test kit, na ay 500, na 600, 700, 1,000 sa ita kasabot. But depende na nakaroon nila og unsaon nila paghimo, because daghang supplier, and then just like kung magpa-rapid test ka, you do not only spend for the kit. Ang mga tao pa nang mo test, sweldoan pa nimo. Kung Manila, taas o grade, siguro 1,000 a day kung medical technician. And of course, ang PPE. So ang PPE ana 1,500, 2,000 kada suot o pila ka tao. So iapila po na dito, and very costly, pero ang safety og mas maayo og ma-implement. Reaction gov sa Zamboanga del Norte, doon na sila bago karon nila nga memorandum nga di sila modawat og mga moabot from Talisay City and Cebu City, kay di sila modawat gikan sa ECQ and GCQ. Doon ay pantalan sa dapitan part of Zamboanga del Norte nga doon na si modunggo dito mga returning residents, di ba na maka-apekto dari sa ato. Ang ruling gid sa IATF basta ECQ dili gid makapalarga, di kagawas. So walay makagawas Talisay ron o sa Cebu kay lockdown man. So muna ay ruling gyud. So kung ang barko from Cebu to Osamis dili pwede maka-load og pasahero because ECQ. Di na kinalan og yung kagdili mi mo dawat kay accountable man ang Cebu ana kung magpagawa silang tao. Ito lang giklaro gov kay ang uban man gud mayon nga na unsaon na lang ni, so at least coming from you makasabot ang pamilya nga taga diri nga di pa makauli ang gikan yes, sa because of the rules sa quarantine, kung ECQ walay makagawas. Dino ba yung mga nakapila karon gov nga mo pauli mo avail sa balik misok so far? Amo nang ang balik misok karon, ang among trabaho tig-receive na lang og mga LSIs, OFWs sa ato mga port of entries, no. So naatay Cagayan de Oro nga team, naatay team sa borders, sa mga ports og ubang mga kanang borders, no. Tig-receive na lang ta, no. So ang balik misok sa una katong mga atong pangdalon diri giundang to namo kay na-overwhelm na atong mga LGUs, wala na kasudlan, galisod na. So ato na lang giundang and let the natural flow of people coming in mo atong gitagano po sa Gov sa gidugayon nga nagpadayon nato nga campaign against COVID-19, no, nya ay rapid test tanan-tanan nga mga gihimo nato, no, aron matawangan ko nato mga kaigsoon. Ano pa ba tay igong pondo atong probinsya para maka-sustain kaya pa ba kanang naman, pero masakripisyo ang bang programa, no? So like my office now wala training, wala seminar, wala travel, so katong tanang mga June naman po taron. So mga programs nga kanang dili kayo importante ato na tong gipang suspend, no? So makalihok paghihapon ng probinsya. Ang ako lang is ang mga frontliners lang nato nga nagbilar
bawa na maabot og alas 11 gabi nya alas 5 sa buntag na napoy barko yan apa dito maabot og ana ba so nalipong sila mura na akong kabalakan nga ang atong capacity or ang atong health sa atong mga tao kung kaya pa pud nila. Okay, Gov. Nasa era to nga edukasyon magid imong gikuan mo sa MISOC, no? Suma pa nimo do na toy mga eskwelahan unta nga itungkol sa MISOC nga naabtan og COVID. Yeah. Then unsa may murag unsa ba do na may kalahian na ron o priority ninyo or nga gilantaw gawa sa mga schools kay murag online Well, ang sa education, we are dependent on the DepEd operation. So nagpaabot mi nila ug unsaon ni panahon nako sakripisyo ning tuiga o walay klaro no. So katong mga schools nga gipaano unta Depende sa DepEd kung ipadayon pa nila or di basta we're ready no. Kay that's a national program ng high school and elementary education. Ang college, they're supposed to start on August 24, but no face-to-face no, for the whole year. Gov, as former president of NMSC, any comment of the blended approach for this year's classes? Pinakahayay si Jante, di kakitag maestro. Wala pasar o pass lang og assignment. So we have to adapt no and move forward. And ang gwapo po doon kay ang mga different colleges nagprepare sa module. So na module and then programs and then sa tanggop tanan NMSC GATTC I don't know with NMSC tabangan pa na ron. For GATTC medyo okay kay naka-arrange sila nga ang tagaag tablet kada estudyante i-download ang lesson sa tablet bisag wala kay internet maka-continue ka. And mangita lang kag internet kung i-submit nimo imong assignments o imong mga activities or imong mga kanang assignments no. So inana ang mahitabo. Si presidente Gov nga para sa elementary ug high school nga wala internet, wala cellphone. Gani gradyo, transistor ridyo kay ardo klase. Now tanaw nimo viable kani sa inani sa bukid? I do not know. Di man ko educator. Mahurot ang programa tanan sa radyo nga as 8 hangtod sa 5 puros klase niya. Pila man ka grade 1, grade 2, grade 3, grade 4. So kailangan ta sa tibok probinsya og unom ka susunan sa radyo kay kani grade 1, kani grade 2, grade 3. So ambot sila na bahala. But ang gihimo ron sa ni Maribohok Edwin is ang mga maestra matos balay-balay. Okay. Ato ang nagtagalang assignments. So ila lang observe gyapon ang physical distancing. Yeah. So mo na ilang move no but practically kuan na lang gina kanang respetar na lang mapadayon ang education but it's going to be a different ano. Pero sa assistance ani sa provincial government go. Wala pa mi gyud ka himok assistance kay mi kabawag unsa gi klarong programa. So naminaw lang mi no. Okay. Gov, after ani siguro sa mga 30 sa paminaw nimo. Sa 15? After sa 30. June 30? Sa paminaw nimo mo ubos-ubos na makata? Si COVID lagi mo katuba ka na kung walay COVID. But actually kung wala lay mo abot diri nga positive, ayahay mga MISOC. So we can go with our normal lives. Nga imagine kung naabot diri sa kabarko, may upat ka bok positive nga sa rapid niya. It turns out i-confirm nga positive yun. Yung muna kakagawas na. So, problema kita sa contact tracing, nya ato pang itibok purok ato barangay ato pang i-lockdown ang mga tao makulbaan no. So, kuwapo kita to kung from Manila and Cebu, negative daan. No? So, para natay margin of safety nga taas kayo. Mo lang gyapon ang process nga pagasundon Gov sa mga moagi sa pantalan. Yes, until June 30. Okay. So I heard mo ang nag-manage na karon is ang Coast Guard o ang PPA na lang. Yeah, Coast Guard, PPA, and the Police of Osamis. Okay. So wala na ang team dito sa Kuan Gov. Natay team, the rapid test. Okay. Adto lang dito og mananay. And then sometimes ang City Health of Osamis, sila pa yung rapid test. No? So, mo-supply ta og test kit. No? Kaya sa lagi atong mga tao, di kagwanta sa kakapoy, muna nga kinahanglan ang cooperation og unity sa tanan para
ma-maximize ato resources. Since wala pa'y katubagan ng IATF Gov, if ever ma-resume na gud ang airport kani operation sa airport, so unsa ito ang mga pagpangandam na ni Gov? Kuan, nangandam igdugang tao sa amon aron. So shifting. No? We hope nga kuan ma-inform ta in advance para makaprepare. Ang mga LGU, Gov, nitabang po sila sa inyo sa provincial government? Yes, humag rapid test na mo, we call the LGUs, ilang kwaon. Kung negative, ilang ikwaon nila. Kung positive, nasa provincial facility. Bakante pa ba ito nga provincial facility? Dili na. Naglisod nami karon. Naglisod nami. Muna importante kay ang swab test, kung kanang 15 nga gi-swab, ma-negative lang na. At least amo na ma-deliver sa mga munisipyo and ma-luag na sa amin. Ang mga munisipyo Gov, luag pa bang ilahang mga Sila? Dili na nalawag sila. Naningkamot na lang sila. Ang uban siguro nag-home quarantine or nasa barangay na lang. Go, controversial. About sa anti-terrorism bill, unsay Stand. pabor ba ka or unsay standing? Actually, wag ko kabasa sa whole bill, no? Kay nabisi ko. Basta, if human rights will just be protected. I mean, basic lang, basic pa. So, wala may problema siguro. Kung ang advantage dako para sa peace and order and development, wala problema. Hi Gov, Carmela Sonsa from 97.7 News Radio. Ang utahan lang ko about ani sa ato ang angkas ba? Digid pwede nga magpamilya. Kaya daghan di kayo nag. Lagi, kadaghan ko na suna asawa ang ano madiya na. So ningo mo kung pulis good pod nga lisod man kay na ko parahon. Nya mingog banag asawa niya di diya nya ingog pagkisay paghalok ko ng duha di mawayan na po sa asawa niya di mao. But anyway, it's a joke, no, sorry. Kadaghan namin hangyo sa DOTR until now dili gyud sila mosugot. So but it was discussed last meeting sa IATF nga ila i-consider nagpaabot ta. Gov, usan sa naapektuhan ani ang mga habal-habal drivers unsay ito ang Mo lagi gihapon bawal gyud ang angkas. pero doon na may plano sa mga sa grupo sa mga habal-habal Gov nga ining panahon na matabangan aba itong delivery Unsa man? katong pare sa tanggo bitaw Gov nga online delivery Depende na ra. It's just a suggestion nga para sa Sugbo, katong mga habal-habal wala naman. So na sila app nga kung gusto ka magpa-grocery sa SM, sila mo kompra, mo charge ang habal-habal og 10%. So kung ang imong ikompra 3,000, dalon niya kung sa imong kompra, dalon sa inyo ha, then na resibo, bayad kag 300. So inana ang ipanghimo ron sa mga na-innovation o katong mga naapoy nag home delivery or kanang online selling nakagiluto, pwede ka magpunta ka balabal, i-deliver na dito 50 lang, ano ba, inana lang mga innovation. Ang mga motor cab driver karon diri sa Roqueta kay perti mang mahalak ay maningil. Roqueta to aluran maningil misag 300. Iya hapon na basin di ay. Basin di ay. Unsa atong hato na nga. Dili gid mi ka kuan na kay it's survival man guni karon. So, di ba? So, panitan sabot-sabot na lang gyud. Ay pa pagsakay kung di ka kauyon sa presyo. Di ba? So, sabot-sabot kay di siya sakay ka dito nya mag-away lang mo. Pila man 300, pwede 100. Sabot-sabot pa. Gov, klaro na ako kining sa mga LSI na daw sa mga borders, i-rapid ba na sila? After sila ma-rapid, mag-negative, o sabi sila i-quarantine pa waghapon. Quarantine for kuan sa munisipyo, i-home quarantine or quarantine facility for 14 days. Bisag negative sila. Bisag negative. Gov, last na lang. Katong kalihukan rin ganina ba? Murag komedya pero kasi doon ay wrong signal bitaw sa mga bata nga magkuanta mag-reveal kita kay kadawat ng tagsiki. Pangutana sa mo pwede pa kay human ang cut off. December 2018 ka dapat member sa NPA. Nya karon mo pa member ka para mo dawat wala sorry wala na. Pusas na ritso. okay Go, your assumption last in relation to NPA. Kasabot man ta nga miss of gamay ra man gid kay dunay NPA, mga banana mga supporter but murag na indoctrinate sila. Og tungod ganina nada sila assistance sa gobyerno. Sukad ka naglingkod until karon mga pila na kabuok ang atong nagtabangan nganing asenso na sad sila after sila mi balik sa wala ko kabawang ni asenso around 70 to 80 ang natabangan sa gobyerno is 80 times 65,000 no? But gi-monitor man na sila no. So kanisad sila i-monitor ni siya sa daghang agency na may nga na contact na address.
So gina-monitor sila but out of the 80 wala pwedeng balik sa kuan So, kalihukan. straight na gid sila. Straight sila. Okay. Thank you. Gob. Thank you. Kayo.